hili ni. Hi, good morning. Maadong buntag, maadong adlaw sa tanan tibok kalibutan. Ug salamat Lord. Salamat sa daghang grasya. Magpaabot ako ni murong adlaw orasa. Bitaw na po ko sa tubangan karon. Isag mura ko nagbuang okay ra. Salamat sa Ginoo. Ari ko sang bulanghoy di ay kay magbuha ko og bulanghoy. Magdeng ako gamay bulanghoy kay nas sila Lord Lisa mo uli ron. Yun man to nga. Uli. Anong alas ako dari. Nga kong puan. Tanda! Tangata ka lang kasada ha. Nga ko og bulanghoy. Nagbili po ko sang gunahan dari. Puan. Sana ay nanubo na ag mga kugon. Ganun ka na bulanghoy. Plano ko na paan ko magguna siguro ko unta danis ko ang kanunod na nagas maggugon ha pero magkuasa ko daag bulanghoy daan kay tak ang naana ba sila taghal sa gunahan ng kuanang patanon sa gunahan lukop lang gunahan ang tinanom nga bulanghoy. Pagkugon na unahan na nakapinda daw kapuno unahan na kaso pala kabok na Roy si Roy ang isugog ko haglawgon kay magbukayo ko kay magbutsi-butsi na pagkuugma daran Zara pasakaw daglubi kay mo ito manijag Valencia wala yung maasugo nagpasaka og dawgon dito balik-balik na sang gunahon na takas nagkugun lamit na isprehan og nabay pang spray na hinadan da og kuan alis ako sa bulanghogan nakaton na nabaylig ni hangin gahapon alam yung putdan ona ko bunod kanang lang ngaylo sa dagdag anuan oh my god manigo pwede mamursa o bugat halam ni o mangusag halan ko jun nakilid man eh. Uy, kudo naman nila ho. Sipot. Maligilo. Gilo nga, walang hoy. Mamali niya haman og ibot pulian puli na haplutan na Tani, haplutan ni.
Amun. Niya ho, hindi managhar, anak larot. Ulian ditso na libong na mo. Ano na naman? Ay, daw. Nagang kuha na. Nakabo na 5. Nagmahay ko, nagtanong pa ko na tapos ko ingana. Ang tanong. Ko nagtanong kariana ni iha nating paliwatan. Adto na naman ng mga kuan. September, October, December. Enero. Mano nila ha ugma. Enero. Kuha na Roy. Pag-upa. Pag-upa. Bawa gitu buti kano siro. Kano sirong tulag itlog. Sa tul. Iro niya mo, si tul. Katong iro niya mo sa. Ha, sa si Brownie? Ha? Pila? Itlog pa dahil, nakatulog pa man kabuok. Wa, lagi nagdaghan na pag uli na ko, wa nagikas iro. Oh, ay, di na sila, himuan na sila ni mo ganang, anang ingana ba, kahoy ingan, arong dito isangat, kaya di na sila mga ingana, kanang dis iro. Kanang kuan, kanang ingana ba isangat, batangidhag kanang kasangatan. Iragang unod. Pinagapon nakakilot, duha. Ketasan po na. Tawag ka sila, nara sila. A few moments later. Samay dahil mong sagbot. Sana? Sagbot ni Alita. Sa tuon sana sagbot taim. Tanong man ah. Ramuni ka? Amin la amin. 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 Ligo ka wa? Tatay na kurat. Na, mas may nang kuratan lagi ka. Apal may bahulo to gang pulang huy. Ha? Ang daga-daga. Paman nga ting wa ka mga redas pista nga. Oy, ikaw ang wani ato sa kong birthday. Nagiyama ko ko nga lipante. Haro. Ano man na? Aga pa nga. Daw pa naluto. Narabag ang bisita. Iabot na. Ay, saksak sinago lang din naghan. Ay kamote. Yelo na ay blanghoy nga yelo. Kay makano ang bisita karon. Kapit na. Ano na karon niya? Dada. Dado na lang karon. Bananay, maghipos na. Berkas ah. Minggo na pohon. Kaliko kay Buat lang mabiti sa imong sagdan. magsabog ba sa ubos? Magkuhat lang mabiti sa imong sagdan. Dada, ano na karon niya? Dada.
Dado na lang karon. Bananay, maghipos na. Bakas Minggo na pohon. Nari kaliko kay. Hindi ka nagbuhat lang mong kasi ang mong sagdan. Magsabot ba ka sa ubos? Dagat nga ron. Sa magbuhat lang mong kasi ang mong sagdan. Bubaw. A few moments later. Pas na mga bata may panapi kaya ba kung sa una gamay mo sinuntahan na tapos 50 centavos pa minutos 50 centavos pwede 50 centavos karon tawag 50 kaya na nagbanggod sa una sa kasako. A few moments later. Daghang mga suman na prepare na nagwat lamang ko danis koan kanang musuroy aning ilan lain kay duha ni silang musuroy kaning saydan ni bulanghoy ni manigang banggod gabi kani dinumugan tengah-tengah ni sila kaning saka manuroy na mo ning manuroy sa una pa sa Isidra Felicio kaning sa bag-o asawa pa ni sa Hingagaw kanyan to lagi mo suro hisarong ulong makamamiso kay nasa estudyante hindang banaw ay trabaho mo nang mabuting pasuri gahapon sa kada buok na sila tag 3 pesos kay city rehang dawat mo nang order direct danis bahay city rajud kay na may sila na may lang sinurodan mo ni ready na nagwat ako magwas manuroy ako'y mo o nagtilaw kay ako di man ko hilig mo nila sang tinda karon ng tilawan kay bulanghoy man ni tad na bug pagag bulanghoy pila nakatuig mo mukaan sa tilaw ko ani jang sa ulan og kanang lubi bitang igo pang nakudkod dabong wala gibo kayo okay ra nasa kamanuro dyan hamusado na siya kay ang nagsasuki nga mo pa ipapasok kape ba okay ra kaya pamahal nila